So di guys, itong tanawon ng ijahang giluto. Nagluto siya og balon-balunan. Og kani balon-balunan man ni siya og atay sa manok. Diyan ang paborito guys. Diyan ba nila hanggi tusok kay lahang barbecue. Guys, madung adlaw ng tanan guys, di ana galuto na ko daring ang ginatamis pero katong mga magluto og ginatamis guys, kuan inyo sa ning pabukawan ng saging kay di man na maluto basta ibutang na inyo sa lapik. So na ning message na ho kay ang saon ko no. Kay lami dai ko no pagka kuan kay kuan inyo sa nang pabukawan na lutuon sa ninyo ng saging. Nya sa ninyo ilunod ug malatik na ang ato ang latik bitaw nga sugar. So wala siya guys ako ma. So daghan kadto nga ning order anja gamay ra man nagahonggi himo. Na may ning comment karon sa akong Facebook. Kay wa man sila maapilidan ni judani akong gilutuan nagaturang order ra jud na ba. Di ID. So ila man ning i-dessert guys man ang akong giluto ni mga 11 karong sakto mga alas 12 na. Alas 12 ana i-deliver na. Kay ilang dessert ni magpaniud to ilahang kuan. Shout out ko sa ning comment namo ko ingani oh. So hantod nga mo pilit na ng ijahang lapik guys. So ana ko nakakuha nato na ni isang takluban kay nabugnaw-bugnaw na magamay. Hindi ato takluban o kanang bugnaw na siya kay kuan. So out na pud si Papa Idi guys kay alas 11 kapin. Sa July mo ning kuan para 11 pa lagi pa. Kasi linaw ang dagat. Nya kani gidubli na hani pero ka Ma'am Trapa ni ug ka Ma'am Rosie. So Rosie mo dapat ani. Ma'am Rosie ra. Eh Ma'am Rosie kay suki ba yan nato. So mag-deliver si Papa Idi guys. Kay si Nicole pa maghatod na ning usa. Kang IB man imo pa mas ati IB nas tindahan pa. Na balikan na. Si Nicole ay maghatod na. Gana na. Ikaw. Oh, Ginoo ko grabe bang kainit. Samahan niyo ako mag-deliver guys sa pagkainit super. Oh, tingnan mo sa gawas guys oh. Bro sa lagi kaning uli. Kuha na sa alas 11 na human og wheel shark guys. Kisa imong gitagaan sa imong kuan pa, imong palayang bitin. Akong tomas mama. Kay ganahan ko sila mong tilaw sa ampalayang bitin niya. Naghahanap na kajubungan na guys. Grabing naghahanap. Grabing kainit. Oh, grabing inita dyan sa kalibutan. Yan na pa ikuha anak. Ikaw magkuha na nit. Tanaw mo replay ba siya anak? Kay kani sa kangkuaay ra ba ni? Gari sa kangkuaay ri. Isod sa rin sa kangkuaay oh. Kay suki ra ba nato na ganhanglan jud nato ng tagaan kay ra Suki. Anak balik. Kung jud iyang ganahan man jud siya. Itarong ha. Sakto magunas na guys human og paniud to ba kay dessert. Babawala sa umay. Wawa nagkaon kag litson. Ano ba yung maglitson pa yun to? Poultry kay makahalo kang ay na. So kuan ka tab among nahimo guys, 6, 7, 8 na po katab. Wa na mo mabidyo ag uban kay gihatod naman ni Kul ganiha. So maano naman dyan na natay kada adlaw nga masugod nga kwarta ba. Kay happy tara ba ko magsugod og klase. Eskwela ta guys. Eskwela ta kay ang daghan tag makatunan. Sira. Ihatod na lang inita kaso eh. Si Kuko si Mimi kayo. Asa naman mo? Ay, hindi maglaag ha. Kang kuha na ka ati ay biog sa katong Lusano ba? Kung kuha ay. Kau po ba ni Nicole dito ka?
Pag kuan lang ko, pag talukbong. Aos. Oh. Uy, dili mo agi dito ha, maigo ng tanom. Inita man, uy. Unya. Ito siya. Ni sabay wa ko ni Daria. Siya, ito na agi, pinintos. Karon, mo kayo sa 800. Wa may siya nato sinsiyo nagandam to. Kaya ang satan lang nga padung na ka. Pag kuan og liko dito ha kay sa kuan man gud guys, kang kuha ay man gud. So there guys, atong tanawon ning jahang giluto. Giluto siya og balon-balonan. Og kani balon-balonan man ni siya og patay sa manok. Diyan ang paborito guys. Diyan uban nila hanggi tusok kay lahang barbecue. Barbecue niya ganang balon-balonan. Ay, oh balon-balonan lagi ni. Ya adobo nga patay. So niya punta guys. Kan di ko lipo din na. Pwede man na. Pero wala ka mabarbecue Sili na. jud ya. So niya punta ta guys. Guys, maayong gabi ni guys, gabi na. Mana demi yung panihapon. Sini ko na may nagluto og adobong balon-balonan. Kasi luto guys. Kay busy ka ko guys kay ganiha gito mamig merkado kay namalit lagi ko saging kay ganiha na may ning order ko saging na guys ni aging adlawon sa kay wa kaigo daghan kadto pag wa matagai. Unsa nangita ko sa merkado mga tulo na lang siguro na kakilo hang napalit. Unsa mga konsihal dari kay ganiha mga maestra man lang namalit ug among silingan nga balik-balik din sa og order. Mana nga dali mi ni papayo diya doon sa pag-abot na mo dari guys kay ning lipot ko dadto sa hangbantam sus kay kita man ko og kuan guys iring na may iring ato nga gibilin upat ka buok ugma na ipakita ninyo guys kay gabi na dito sa ang gisib dito sa kuan gisib na dito sa butanganan sa bantam ba nga tulo ka buok jag bantam ha namang gisagol dito si Tintin ug si Kuko ug si Mimi ha nang gisagol dito sa kuan nila Speedra ug Pedro ug ni Inday na may mga ngana nga bantam guys na ang mga bantam nga gagmay pa sa nga tanan pero pa na mabutang ignan kay daghan ng kaado di na to mailhan og sa mga ngana na nila manang trapo ko na rin guys kay trapuhan man sila maning kalan ba kay magabi salamat di kadto ko ni Mambida ni among kusina lagi sus binuog wala pa si Mambi guys di ni maingani among kusina di ngani maka kuan ba di ni maingani among ugasan among nindot kadto na mga tiles ba na pay manghugasan tari si Nicole maghugas ng pagkaon pas Nicole sa mga lagang si Hanis gawas. Kuha sa ripaw. Pabuto sa ripaw. Kaya mahugasan ng pitsil. Mahugasan na kay lahan na. So wala to guys kaya nang dito rin merkado lagi minya. Nay baji dito ba ni nga oh maji. Ang kaila dito nga uy kanang kuan lagi kadto ka kanang na sa tawag ka na ni sa tong baji pa na kuan kuno matured na kuno ang naon ko nga Ginoo ko tiguwang naman yung taon ko 47 naman ako siyempre tiguwang jud ta labi nagdaghang kadto tagbuhat matiguwang jud ta ja nag-ana indus kisdum gunihang mata guys kay dito ko sa merkado grabe man jud kainit kay ni palit lagi ko saging sab-a kay mo lagi na kanang naay mga sab-a nga saging guys ka kuan kanang nagkisdong lagi kuno gahang mata uy nga naman din hang mata guys kay murag lawom bitaw kaso na lawom nga sobra sa mag-stress pud ni ban kay daghan lagi tagi panghana lagi guys nga kuan nang lamil tamang ginabuhi kada adlaw unsa manang ni sikog ana ba unsa uy kanang sabi niya yun sa naha ba matured na kuno kadto ko sagdi lang guys kay maka kuan bitaw ko maka panahon bitaw ko haning pa
kuan niyang buhok pa mubaan na para sa una nga mubaba nga na diyan siyang popular yan og parehag color sa kuan kanang asblan ba mura siya kanang kuan sa lubi sa mais ba para sa color sa buhok ni Mambi bitaw Mambi ani pakulayan Mambi kay rong pareha man sa color sa una ba nga ni na kay na murag sinawon bitaw siya nga murag buhok sa mais kay wali ko nung kanang matured na kuno kaadyo ko sa hang postura jud siguro guys kay wala ko'y panahon para magparty-arty kay busy li kaadyo ko Diya og maramon ha pakitin guys sa hang mga bagong gi-adapt ako'y bagong gi-adapt nga kuan upat ka buhok mingming diyan gibutang dato kay nalagi sa danti mang kuan ba silos diyan nagdalitong gi usig-usig ganiha so ang ipa putda ni guys ang buhok nasa una katong mubo ba nga na diya ang populara nag mga ingani color na murag mo bagay sa tuhang naong ba hindi tayo nag matured sigdi laman nag matured at least naning kamot diya naigipang buhat kada adlaw bitaw guys kanang wa pa may nakaibawg ano sa gamong schedule sa mong pag-eskwela sa kuan ba tisda mo post ra sila gano sa mi mag-start so hala man ang agwantahon guys nga 18 kuan bali 21 days na kay bali 21 days kay pero 18 days ra jud ka mahang klase kay napa may kuan na kanang exam pa nga na diya, may makapasar mi sa mahang luto-luto nga na ba so dari ko nag-video sa kusina guys kay salamat sa kaso ko ni Mambi sa mahang kusina kay wa si Mambi wa pud ni nga ni guys anang salamat sa kaso Mambi sa imong paglab namon sa nagchat ito sa Crystal kanang muli tuog mainagaman ni ja og kuan ay gimingaw na kuno siya dari muli niya magpautan lagi si jag utanen so mao to ang video guys so mao nang ipangitag saging na kay ugma lagi nay konsihal nga mo palit pero gijahay noon upat ra katab so makaigo ra jud na siyang mga upat katab ni mga 5 pa gali siguro ni okay kuan lagi kanang sige na sa balik-balik na sa palit na ng kuan lami maguning sab guys nga kuan natamis na kuan ba kanang butangan og tuno nagitimplahan di ko Nicole guys kuan siya guys matcha ni butangan og milk sa man tinidor man imong pang kuanak kay kapoy ka jud ang kuan stress na ka jud nihang mata ni makatog to guys gatas ni siya nga biruburan gibutangan og matcha so na guys orang taas sa yun kay nabili naman ni ganiha sa dani papaidi sa siyang kaubas trabaho ba kay magtanom kuno sila diyan guys mag-inom sa tagkuan guys gatas ni siya guys ibutangan og matcha ang ambulansya na pud grabe guys ang mga panghitabo bitaw ron sa kuan diri sa Pilipinas kanang murag sa sobra bitaw sa kanang kalisod mga bang mga anak mukuan na laman kanang musukol na sa mga ginikanan ba kay di mahatagan bitaw sa mga luho nga na ba uy Hani nak si Hani nak nagsaba mo si Hani ba sa mga ambulansya mo ngaw na siya kanang grabe na jud ka kuan ron guys kanang bitaw mga bata bitaw nga magdako bitaw nga daghan kadug kwarta sila nga na kanang usay gusto sa bata ihatag nga na anja ug wa na ikahatag ang ginikanan mo nang kulatahon na naman ang ginikanan mo na pinaka kuan ron ba kanang di pares ang duha ka anak guys nga wa din na sila gianad ug kanang magbawon og daghang kwarta 20 pesos ra dili sa una do 5 pesos usay wa pa jud
pabawnan ra ka og kanang burger o tinapay nga butang kuan nya karon ug di na matagaan ang anak guys. Patdyan na ta. Grabe. Kanang ang anak naman mo imong ulata sa inahan. Sobra na kaadyo ron panahon. Di para sa bang bata ba nga magagwanta lang daw ng mga bata guway bawon. Nya karon ug di namang bawon. Kanang mangulata na ginikanan. Manang ako guys dako ko pasalamat sa Ginoo kay ang mga anak wa jud na sila maanad og kanang magbawon og ingana kadagka ang kwarta. Unja og di masuko og way bawon sila pay mangitag pamaagi ba. Sa una si Nicole sa line pa na si jag trabaho. Grade 7 siguro to si Nicole sa una sa Manila nga nanarbaho na siya sa mong silingan. Mag-shake na didto niya. O mag-answer na sa mga assignment sa among mga silingan nga mga bata. Ya si Cristel maninda po na sa og kuan sa gawa sa kasada. Palamig. Kay sa una guys ang trabaho ko pero mosidlain po ko mahapon maninda po barbecue. Kay di man sapat ang amuhang kita sa una sa Manila guys kay kuan man kanang mga bayron nun sa eskwelahan, bayron sa service, bayron nun sa among apartment. Tanan tubig kuryente kuha nga kamuhang kita ni Papa Edi kay pila to atong minimum sa una pa 264 464. oh di nakasuway pa jud ta og tag 200 no now nag-start pa jud kag 300 hantod ni pun ana po hantod na 400 120 ko ano mo una. ay naka-start ko kay 200 So 120 nya ano 150 nya ano 160 ito na 300. Kasuway ko sa una guys nagpamid ko ang buwan ha, sa una 14 pang edad kuan 800 pa 700 ang starting. Grabe pa jud ko sa una pero dako na kadyo ng kwarta sa una ng anak ka man guys. Mao na sila Cristel si Nicole wa jud na sila maanad og kanang mga kuan kanang maggasto-gasto niya mga jus inahan wa na ako pay mga jud nila guys bisag karon si Nicole nay makatigom-tigom na siya usahay kay usahay man ang tagaan siya mga sugo-sugo na siya og pa-deliver na iya 50 iya 20 ana minsan nga ako deliver man niya iya pod 20 ya usahay og makalinan kog kuan iya pod 50 man matigom na ni siya ganiya nag-deliver siya og kuan iya pod 50 iya nang tigumon manang maka usay siya pay makatigom hinuon kay ako naning kamot man ko guys para makabayad mis kuryente tubig. Kay sus kada buwan ba ta magbayad og kuryente tubig guys. Jada ko lang jud ko pasalamat ron kay di na kaadyo ko ingog kanang stress sa nga tanan kay namay ni pa eskwela lagi ni Cristel si Mambi. Salamat jud kadyo nimo Mambi. Kanang grabe sobra-sobra jud namong pagpasalamat nimo Mambi nga hangtod sa hangtod kanang naapaman ka namo naapaman jud ka mo support ni Cristel manang amo din ang kiampo nga tagaan ka og maadtong panglawas diha ni Sir Sammy sa Michigan kay murag pila ka years pa nas Cristel mag kuan hapit na sa mahuman og second sem mag second year na hinuon siya. Oh, karon hapit siya nag-exam man sa karon manang ang ginan si Cristel nga good luck jud nak waning kamot jud ka na kay makabawi ka ni mami nimo. Kay yang mami aranan sa kabutan guys full supported siya ni Cristel. Ug unsay kinahanglan ni Cristel na adyo na siya. Manang amo sang ipaliban ni amuhang kuan ako manang ako naning kamot ko nga magtinda ko eskwela ko kay aron daghan kog makatunan sa hang pag eskwela mo eskwela ko kanang big lagi kay amo naman ang gitesting ng kuan guys wala pag kay mga gamit lagi para pang bake da nang amuhang gihatag ni Mambi lagi nga kuan ubin ba na kanang lutuan lagi nga pwede kang mag-bake mana nga sobra-sobra jud kaadyo ko kablis nga kanang itabangan ni Ma'am Bisminda da katuday ni nga nahaga ng stress kaadyo ko guys kay daghan ko kaadyo buhat makaibaw mo din as nikulog si kuan nga di jud ko mahimudyo
Wa jud ko di ko pwede nga wa koy kanang time nga maglingkod-lingkod, wa koy time nga makatugog mudto. Kay og ginagmudto umbis mo pahuway ta, di man ka makapahuway kay ra kainit nya. Gusto ka matug, di pa ka matug. Mas ganahan pa ko magkuri-kuri. Mo nang ihanahang naong stress ka ni. Pero puon kuan ra ni guys. Mawa na niyang stress ug kuan mahumana pud mi og trabaho si Ate Daday didto kay nag-assist ba sa pugod adto speakers kay nagpatrabaho lagi sa Ate Daday nya naambad ako didto. So maro to guys, taas na nihang video guys kanang halang putong gi-share ninyo nga kanilaging atong mga anak ba nga di dapat nato spoiled sa mga kinahanglan ba nga hatag jud nimo kung sa mga gusto kay ug spoiled na wala na tay ikahatag wala na mahitabo. So moro to guys, salamat kadyo ninyong tanan guys ug marabot ta mag shout out. Salamat kadyo ninyong tanan. Wala dito nagpa shout out di ay sabi kay basahon sa na doon nagpa shout out di ay sa kuan. Sa tanawa lang pud ni hantud mahuman niyang vlog ninyo guys kay usahay nas pinakadulo ra man gud ang shout out. Basi nung na shout out nimo sa mga vlog niya. Wa mo ning tan-aw di. Di mo makakita guys nga kita di mo maka kuan na nag shout out ko. Shout out ko ni Ma'am Berna Bindusa ug ni Liwana Rosa Lami sa Saging. Thank you sa pag shout out Ma'am Ruby. Ma'am Pili sa Taghap, salamat. Ma'am Rodi Saladin lami jud. Sisi oy unyaha nga suka. Lami jud kadto tong kuan ba. Shout out sa akong anak na si Roger Anthony Quingko Aka Binbin Biu Aka Iki Aka Iki Biu from Victoria Tago Surigao del Sur. Wa mo ko ang sagang reading class na ko eh. So manis siya ang nagkuan si Irene Bisinga. Nakakuan ako na rin siya kaya na sige ni sa comment. Salamat ka Ma'am Irene. Shout out diha ni Roger Anthony. Wa na ikaluwi sa inahan kulatahon oy mo tinuod na Ma'am Lordy Saladin. Dapat manggaon nato atong mga ginikanan kay sus Ginoo ko. Di ta mahimugso din sa kalibutan kung atong ginikanan ug atong inahan. Diya gipangga pa jud ta. So mao to guys, thank you for watching guys. Love you amping ug ampo tanan guys.